Guys, so karon vlog na to karon so baktas-baktas to sa bukid. So nartarog maligaya ron. Oh, ba na to si Toink. So mga alitag kuan ron. Kamuting bagon. Inanin yung kinabuhi sa bukid, guys. Ikaw mo apel sa vlog? Di ka na kwarta. Kung makakwarta ko po na maglaway ka, mag-inasal ko, pura mag-inasara. Kaya andam mo kung mag-inasara. Pwede ba na patikim? Kahit isang saglit, uubusin natin ang oras hanggang sa pumikit. Pwede ba na patikim? Guys, okay na lang sa padera. Pero ang kuan walay halaga kay walay mga isda. Usa mo po yung mga isda dira? Ha? Paitan? Pait. Laida mari. Baktas lang tara guys. So guys, natadari sa sapa. Katabok na dito sapa. Ating taga nilang sapa dari sa Maligaya. Hindi kayo dari kaluruan ba? Yan. Katabok pa dyan. Lingi po sa kamera. Day. Daghang mga babae sa kalibutan, nganong siya pa man imong napilian. Bisa Layo-layo po itong baktason. Exercise. Nindot naman dito rin. Naman may hagdanan dito rin. Sulit kayo hagdanan guys. Eh, paano siya? 100 step. Pero, nabot na. Paspas mo yung lakaw guys. Ay, ang taga na kita saging diri. Ha? Sana all. Dago daw kuno kayong pinya. Lami paliwatan. Unta ako na lang. Ay, nakahangak din. Buwan tahon. Usap ni siya deh, kanal ni sapa. Mga isda, kanal na siya. Di tagan. Kuan ba kanang kuan kay mangaway pa tagan. Boxing. Boxing fight YouTube. Iposta na mo among YouTube channel. Isa kayo kung trabaho na to, no? So, yan. Katulo ng sapa. Ay, dagan ta guys. Okay. Hinabol po tayo. So, may tatagpin niya. Wala, kulang naman na ganyan lang, oh. Ini, oh.
niya dre ba? Man ka ni? Patong isa oh. Ay na lang. Kasi ta mga alid ay. Dai. Asan na ta mga alid? Oh. Pinya, isa ka buok. Nalagpin niya. Asan ito mga alid ay? Pwede pa dito, pwede pa diha, pwede pa dito. Oh. Tara, Asan na? dito na lang. Paway sa ud. So mga lin jud mi og kamuti. So karon babay sa unya na pod. What's up mga ka-bad boy? So tiwas tag pangalig kamuti. Yan. So guys, sumanami og pangalig kamote. So ayan. Gamay ra mo kuha guys. Hinay kini mga ali oh. So napay may nakuha nga saging. Then kahoy pod. So let's go. Bye-bye na. Daghang mga babay sa kalibutan, nganong siya pa man imong napilian.